manan sa kaaw. Kumusta kanyang tanan sa libong-libong ti paminawan, nisikan ta kayong hanumanon sa kaawit. Ilabi na sa mga artista nga bagato kinabuhi na kong swatampo. Ako si Michael. Sa dili pa kusugdan sa pagsaysay ka na kong kaagi, palihog pagtugtog sa awit ka na uluhan, kapalaran. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba daw siyang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki sa usa ka barangay sa General Santos City. Nagpatago sa matuod yang address. Ang atong tatampo nagdasangan nga Michael. Gutom ko. Hilom na ha? Mabunal lang ta karon. Isultihan na biya ka na ako nga was papa nimo. Pagkanuon taon niya kabas. Diyan, nira ko. Oo. Gusto na. Ayan na pagilak. Nena sa papa. May dako pagkaon. May dang pagkaon si papa. Lami food. Yay! Kaon ko. Sis, mabungad ka. Dan nanit, ipahimutang na ako mga ipamalit, oh. Kay ako na pagkanoon si JR. Sige na. Hala sige, pakanan ng anak nimong inutil. Gikapoy na ba ako ha? Oh? Gikapoy na kong katiman o pamilyang dili ako. Nanit. Nanit. Niyagin ka dinis ka, boss. Nagpahangin ko. Dali na, manood na ta. Kitan si mga on. Nag-unsa man ang anak nimong inutil. Di, mahimo ba? Igo na sa pagtawag mo niya inutil. Sakitan ba ako kay amahan ko ko. Ug unsa may gusto nimo nga ako itawag niya? Special child good. Di ba inutil? Kay ati manunon man. Kikapoy na kong ati man sa laing tao nga dili akong kadugo. Dili na ko anak. Og labaw nang dili ko pa sa ikaw bana. Nanit. Buang masabguning akong kasing-kasing. Kung nganong nimo pa nipitik. Nga unta, nasayod man unta siya nga biyudo ka. Og may anak ang ati manunon. Kadagan ako nako. Murag di kong mahot na lalaki, uy. Nga di patol na lang gid nimo nga wa nilain. Sakita sa dana, di. Sakit bitaw ang kamatuoran. O kudo na may angay nga basulon, ako na, dili ikaw. Kay igo ka ra nanguyam nako. Ako mo ini sugot. Niya ako sa usa ka obligasyon nga dili na inako kaya. Nga alkansihon di ay ko. Kung sa may gusto nimo mahitabo karon. Agad ko nimo kasi magkaputi mo hukom, ha. Nanit, mahal ko kay ikaw. Nahibaw kay gidana. Mahal ko ikaw. Apan dili ko mabuhi sa pulos na lang bugma. May kaugalingon kong kalipay nga ako nang gihikaw sa akong kaugalingon. Sukad lang ko mahilambikit nimo. O dili nako. Dili nako. Makikbuwag ka na ako. Pasilo ako. Apan kinahanglan ko ining buhaton. Ug kay wa na ko malipay ning atong pagpuyo. Panahon na sab nga akong kaugalingon na akong hatagan og pili. Dili ikaw, dili ang akong gugma nimo. Og labaw ng dili ang imong anak. Ang akong kaugalingon. Usa lang siya. Makakita ka paglaing babae nga makadawat ninyo ni JR. Magmahalin niyo nga way kondisyon. Di lang tingin ko magitaglain, ma. Igunas na nit kami apos kung kinabuhi ni JR. Uman sa kaway tayo ni JN ka kong asawa. Gusto man sad. Itingog na lang kag JR ang imong panahon. Nagkinahanglan usab siya sa imong panahon. Sa imong pagmahal. Uy, unsa man rong nanamaho? Uy, si JR ba? Nagpagawas na tigas siyang hugaw. Wa makapugong. Uy, kaluoy sad. Hita na tana. Doon tang akong apo.
murag way nahitabo ay. Murag way bilagrong nahitabo. Masalamat ma nga. Misuri ka din sa bahay. May nagatapan ako sa pag-atiman kang JR. Maayo ka di kay day off ka karon. Unsaon naman ang ugma, ting trabaho naman nimo. Kisa may mabilis bata nga, gibiyaan ka naman sa imong kaipon. Ako sa evidence mo silingan ma. Ako lang inadlawan. Aron may magkabantay ug magkaatiman sa kong anak. Samtawa ako. Ay, pasagdi lang. Kung makalugar ko, pagasuruyon ko din hinga akong apo. Ay, kinsa pa lang nanawag ma? Ay, si Papa na sad nimo. Magid ni siya mahimutang, basta madugay kong pauli. Maglain na yung utok. Ha? Kadiyot. Hello. Hello, Gomer. Ay, di ara ko silang Michael, oy. Unsa? Ay, pasensya ka na naka. Diligid ko makasuroy sa inyo. Magatiman pa kong papa nimo, kay nag-mild stroke. Sige, huwag kaso ma. Nagasabot ko. Pag-amping mo din his JR, ha? Sige. Kanisa ko. Amping sad ma. Magalasing ko na di hapit sa hapon. Di pa mauli na. Mangandam na ko. Ano na, magkapauli na ko sa bahay. Mula ko na ba na ito tibantay ni JR. Basta maabot ako. Kaminsan si JR may magpugno, magatubang. Mangandam na ko. Asa na Tita Nanette? Ay napangita niya anak. Nilag kasi tita nanit ni mo. Layo kaayo. Layo kayo? Oh. Apas ni Mama? Ha? Apas ni Mama? Patay Tita Nanette? Patay. Wa si mamatay eh. Si mama lang ni mo ang namatay na. Si Mama Jane. Pero si tita nanit tuwa sa layo. Nag-work. Work? Oh, nag-work. Jer, gabi na ba? O may work si Papa Ugma. Oo nga. Sige na, mga tuwa na ta. Sige. Tug na JR. Kantay JR, Papa. Kanta. Uy, ka-cute ka ako anak. Uy, ka-cute ka eh. O sige, sige ha. Kantahan ka ni Papa. Hangtod makatug ka. Promise ka, matug ni Giga, ha? Oh, tug na JR. O sige. Kantahan ka ha? Bakit ba ganyan ang buhay ng tao? Nang luling, magtrabaho na ko ha. Ikaw lang mag-igos kong anak ha. Odong, ayaw ka balaka. Ako na yung mag-igo kang JR. Dagan salamat nang. Tod. At agad kang daan sa imong suhol ha. Karon adawa. O, niasa pa niyong pagkaon yung GR ha. Pagluto lang diha. Kay wag ko makaluto daan. Napik ko mata. Ako na lang unta to ang imong gipaluto. Wag mo na itong sabot nga. Maluto ka. Para naman GR. Ang bata na may imong bantayan o katiman nun. Ay kapila naman untay pagluto. Basta naalay lutuonon. Ay, okay na nang. Sige lang, pagluto lang diha. Sa trabahoan ko mong kaon. Alas kong pamahaw. Ikaw ang mag-igo doon. GR, anak. Ato na sa Papa ha. Di ka magbaad ha, ni manang luling ha. Behave ha. Magdaras Papa ug lami. Inipaulin ako ha. Love you, Papa. Ka-cute kasi ko anak. Love you too, anak. Good boy ha. Good boy. Sige ha. Ato na sa Papa ha. Ginoo ko. Pa-over tayo muna ba, Demi? Saan ako siya? Si Manang Luling. Ako siyang tawag na. Ako siyang yun nga. E-extend na yung oras. Dong, pasensya ka na yun. Dili ko maka-extend sa akong oras kay birthday man ko sa igsuon sa akong bana. Ug mo adto mi sa ila. Wasan ko kapananghid sa akong pares. Masukoon niya ko kalit-kalitan akong pananghid. Mo ba? Sige Manang Luling. Sige na lang. Siguro lang ang bata ha. Inigda ka rin mo. Pagkanda siya daan. Ugod bahay mo, pagkatulog ka siya daan. Santang di pa ko maabot. Kay malangan ko. Kay mag-overtime mo gud mi. Ayaw ka balaka. Ako nang ipahilo na utarong si JR sa dili ako mulakaw. Pasensya na yun ha. Sige nang. Nagsabot ako. Sige, bye. Ginoo. Sige na lang. Wa mo kamahimo ini.
sensitive sa mahimo nga dili ka mo overtime. Kay doon may dinalian nga giapas. Ay. Kayo no, para sa ekonomiya. Di pa rin yung double pay eh. Di ba di ko ma-overtime ha? Kaya huwag ko kabinas kong anak. Nagsulot to sa bahay ron. Maon ni nakapait sa single parent. Way kaabag. Pangitag ikapuloy na nito eh. Oh, unya na bay. Mabutan lang higayon na. Nga di mo pangitaon. Michael! Oh, Wa ka makabalita? may tungod sa man. May sunog ko na dapit sa inyo. Gibalita sa radyo, nakadungong atong amo. Oh, unsa? Sa amo ginagsugod ang kayo. May mga sulti-sulti nga doon ay kaduwa si JR ng mga bata dito sa bahay. Nagduwa-duwa og kandila. Nakadagan ang mga bata sa kaduwa ni JR, apan akong anak. Wa na makadagan sa gawas. Light material lagi. Dali kay nakakatap ang kayo. Og nasunog ang amo. Lakip ang akong anak. Marko mabuang ato higayuna. Nga layo ko sa kong anak. Ug wa na ko'y kagayunan pagluwas pa niya. JR anak, niapas ka na ni Mama Jane mo. Inyo na kong gibihaan. Tabangin niyo si Papa nga unta. Ako malabang, kinilaing pagsuwag may abot sa kong kinabuhi. Dinhin ng kutob, more powers RMN. Mao kita mga higalang kaagi ni Michael nga taga General Santos City. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga dekolahan Kapalada. Ang mong kaagi kibuhatan ng duwa sa radyo ni Mira Luna tumulak ug ubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala ug mga sukin ti paminaw kinasingtasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalanlaing taagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang ni ining tulumanon handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa handumanan official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpangita. Maayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na ninyo Dr. ni Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawgalan ko ninyo sa pangan nga Laylay. Hingkod ang pangidaron, Minyo, tagagihulngan ni Negros Oriental. Punto legal kining akong suliran. Bahin kini sa gender sa birth certificate sa akong bana nga si Joan. Aron ni sabtan, sugdon ko atong nag-process mis mga papeles sa among kasal. Ingon ini ang mga panghitabo. Ma, malakaw ni Joan ron. Oh, asa man mo? Di ba mayo magsige mong lakaw nga padong na inyong kasal? Kaya gipamayan ka na ba yan, Joan? Mama, uy, kinaraan na ka na, ma. O gusto pa, ang among lakaw, mauman ang pag-process sa mga papeles sa among kasal. Aw, mao ba di ay? Nalas sige. Pero, hoy, pag amping kintaon mo, kaya dili maayo alam ninyong kaslunon na magsigig biyahe-biyahe. Do almost discuss siya simba ko. Wa lagi na, ma, oy. Tuo man ka, anak. Sa mo tuo, ragyod anang tinuhuan na, ma. Madayon gyud ang among kasal ni Joan. Unsa? Tuon din umabot ko ugangan ha? Pero, asasad ko mo tuo, anak, oy. Bisag magpustaan na pa mi. Madayon gyud ang atong kasal, di ba, Jo? Oo, uy. Gani, gidawat ta siya magirikanan ang amo po pamay. O giya, magpasis na ta sa itong mga papilis. Kaya sa nato ka sa kag-tricycle, uy. Oh, nanay, nanay tricycle eh. Asin niya, sige, man na kayo na. Para! Okay, unang sa kilay. Okay. Ups. Lalgabay. Iguna na lagi ka, Permi, ha? Yung kausap. Ha? Ang sikaw na ba? Ang uban mang good, basta minyo na. Pasagda na lang ang asawa nga mo sa kag-tricycle. Na, may dapang duha ka bata. Uy. Basta na lang ko. Dili tigot niya kapasagdan. Asa ta nyo, bay? Sa munisipyo day, bay. Mag-process mi sa mga papilis sa mong kasal. Kaslunon mi ning guwapang babae na kong uya, bay. Sana all. Ikaw gid ha, amo gid kay ka, uy. Kinahang pagguna nimong sultihan ng driver nga kaslunon ta.
Ingon anak ko ka-proud di mo lay. Joan. Jo, human ako sa akong mga papeles. Okay nang ako. Ikaw? Nadugay lagi ka. May problema sa akong birth certificate. Ha? Kay nga naman? Female ba ko ang gender sa akong birth certificate? Unsa? Unsay female good? Nga male man good ka? Basin ko lang sa pagparehistro na. Tungkol sa ako pangalan nga, Juan. Murag pangalan sa babae. Hala, uy. Unya unsa ko man na ron? Dili ta makapakasal? Pakasal doy. Trabaho naman ni mama. Ha? Unsaon man? Mato nila, padoon ko na si mama sa pao. Ipaapilgay ko ng imong mama. Kay, pahimuan ko ng affidavit para sa akong gender nga male gyud. O maghinala ba nga witness nga mapirma pagbangtuon nga lalaki gyud ko. Dawi, makasal pa ka taan ni Jo. Makasal kita, lay. Palikamutan na ito makasal kita. Kasal na gyud ta Jo. Asawa na gyud ko nimo. Og bana na sa ka. Oo, manigingon ako nimo. Kaya lagi dito nabangon ang mga pagsuway. Basta magtinabangay lang ta. Diya gid ko bilib nimo Jo. Og wa gid ko magmahay nga ikaw akong gipili nga mabana. Kay maayo kay kamusulbad og problema. Tuod eh. Mo report din ko balik sa ako trabahoan. Kay gimemuhan ko sa kumpanya nga akong ginabahuan. Ha? Memo? Unsa man ang memo ha Jo? Napangitaan gyud namo og paagi ang problema sa kumbana sa iyang gender sa iyang birth certificate. Kay female ang iyang gender bisan og male siya. Nakasal gyud mi. Nagtuo ko nga human na ang among problema. Apan human sa among kasal, may lain na sabing problema nga giatubang. Kay may nadawat nga memo ang kumbana sa kompanya nga iyang gitrabahuan. Unya. Jo, unsa man kuno tong memo sa kompanya nimo? Bahay lang gyapon sa akong gender. Ha? Uy, umalaman ta ana, di ba? O sa akong birth certificate. Ang kani kay sa is man pa ni. Ha? Kay female man karon gyapon akong gender dito. Unsa? Nakinamdam to ko. Kadihan gipagiyo ako kaniadto og birth certificate para is number. Nakapasok og birth certificate nga wa pa mausab ang gender. Unsa? Ug matud pa sa mong manager, ipausab ko na akong gender. Kay malis ko kung process sa is ani. Kung pananglit mo file ba ko ron o muloon ba o bisan unsa nga transaksyon ako sa SSS. Sa basa ko mga benepisyo sa SSS. Ug labi na karon nga minyo na ta. Magpa-change status mo niya ako dito ba? Aron makaragati ka sa akong mga beneficiaries. Mao ba? Unya? Unsaon man na ana, Jo? Uy, naunsa ko din ang mga records ni Joan. Wala na nila matarong sa wa pa mo makasal. Na, matod pan Joan pa. Wasad ko no siya pakialam ana sa una. Kay ulitaw pa lagi. Karon na lang na, nga naghuna-huna na siya sa among ugma, isip magtiayon. Na, liho ka gina ninyo tuod. Kay unya na ba na ninyo lihokon? Unya na mo mulihok anak kung may mga anak na unya mo? Maglisod na unya mo anak kung may anak na unya mong gastuhan. Kay murag may bayad-baya ang pagprocess anak. Mao ba pa? Mga pila ka pa. Pagpangutan na gani kung pila na. Kay wasa ko mahibaw. Basta kay akong nahibawan, murag dako-dako gid mo babayad ana. Unsa? Uy, kadako ba day anang problema halay? Kay murag maumaon ang problema sa anak sad sa akong kumari. Mao ba tiya? Nasultihan ko ana sa akong kumari nga nadak-an ko no sila sa gasto sa pagproseso ana. Unsa? Dako day gasto tiya? Mga pila man kuno tiya? Murag mga 6,000 ba to? Uy, kamahal ko di ay tiya. Oo, kay daghan man kuno na og requirements para pagpausab. Pwerte kunong kutiha ana oy. Ginoo ko. Asa man taon mi anang kantidara karon tiya? Dili sayon alang namo ang pagpangita sa among kantidad. Ilabi na kay may memo nga nadawat ang akong bana gikan sa ilang kompanya nga kinahanglan nang ipausab ang gender sa iyang SSS. Kay aron kuno sila dili maglisod og process kung pananglit mo loan siya o unsa pa ang gusto niyang buhaton sa SSS. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana.
Female gender sa akong bana sa iyang SSS records. Tinuod ba nga maglisod ang akong bana ani kung pananglit mulon siya sa SSS o sa bisan unsa nga iyang i-transact sa SSS labi na kay minyo nami? Ikaduha pangutana. Napausab naman namo ang gender sa akong bana pagkasal namo. Magamit ba namo to sa pagpausab namo karon sa iyang gender sa SSS aron magamyan na lang mi sa gasto? Ikatulong pangutana. May nakasulti namo nga dako kuno ang mga gasto sa pagpausab sa gender sa SSS ug daghan sad kuno og mga requirements. Tinuod ba nga almost 6,000 ang among magasto ani? Ikaw pa to katapusang pangutana. Asa man nimo duol aning among suliran karon bahin sa SSS akong bana? Unsa man ang mga requirements ini? Og pila man sad ang among magasto? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Laylay. Mayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathan. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Karong adlaw mag-uban ta kuyog ta tungod kay ako usa ka abogada. Ug ako usa ka medical doctor. Kami gihapon sa ko ang partner ang muhatag ninyo og tambag ug tubag sa inyong mga pangutana ug problemang may punto medical, Punto legal, emotional, personal, behavioral ug problema sa mga ginadiling drogas. Ayaw na ninyong dugaya ipadala inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com Or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran, official writers page. Padasad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Hello, kumusta mga suking tigpaminaw? Hinaut unta nga sa inyong padayon nga pagpaminaw sa ato ang programa na amoy makutlo nga pagtulunan. Every time, unya, napod mo yung mga, may inspire pod mo, mga suking tigpaminaw. Yes. Kaya makarealize mo ba nga, kitang tanan, nagatay mga problema. O kung maminaw mo, bisag dili ang inyong ipadala nga sulat-suliran ng atumanon or getagag pagtagad, pare-pariha, sumula rin pong natubag ang inyong pangutana. Tinuod yun, sakto yun na, okay? Yes. Sa itong letter sender karong Ang atong letter sender partner, taga Ginhulngan, Negros Oriental. Si Laylay, 25 years old, punto legal. Mayong pagpaminaw din nyo da sa Ginhulngan, sa Villahermosa, San Carlos City, diya paingon sa Dumaguete, no? Yes. Namakadagang kaila dito, partner, no? Imong mga parente. Ako mga parente, mga Ibanez, no? Gidjet, Bobby, akong pag-umangkon nga si Fortune and si Buen, of course si Aisha, si Claire Tenorio and Maritas Tenorio and Kuya Ronnie Tenorio, hello ninyong tanan. Yes, ang ako mga parente, ang mga Duran family diya sa Dumaguete, kaya ang akong middle name, Duran man ko, no? Yes, kumusta mong tanan din ha? O, saan yung mga pangutana, partner? Ang atong issue, partner, legal. Ang atong female ang gender sa iyang bana. Okay. Okay, so unang pangutana. Female ang gender sa akong bana sa iyang SSS record. Tinuod ba nga maglisod ang akong bana ani kung pananglit mulon siya sa SSS o sa bisan unsa nga iyang itansak sa SSS labi na kay minyo nami. Pwede, ang kaning female nga gender sa iyang bana, sayop, no? madawat man na siya sa SSS kay mukuha man lang na sila og affidavit of two disinterested person. Pwede ra man gyud na niya i-loan unya. Maski og minyo na mo, pwede ra gyud na kay mudawat man ng SSS anang mga naay mga defective nga mga wrong spelling, wrong entry sa birth certificate. So pwede ra gyud ka makalom so mapakita lang imuhang bana didto. No, nga imong kuyugan kay ikay babae siya mo'y laki. Pwede ra gyud na. But that is not the solution ha. Kay ang solution ana is i-correct ang entry sa imong birth certificate. I-correct ang entry sa imong birth certificate. Birth certificate sa iyang bana rather. Sa bana niya. Okay, kaduhang pangutana. Napausab na namo ang gender sa akong bana pagkasal namo. Magamit ba namo to sa pagpausab namo karon sa iyang gender sa iyang SSS aron magamyan mi sa gasto? Pwede gyud maura gyud siyang unsa may imong gasto sa pagpausab. Di man kay na siya dako og gasto kay di man mo kinahanglan nga moadto og korte. Sa una, ang kanang gender kinahanglan gyud ka moadto og korte. Pero naka-realize siguro sila ba yan labo nagdaghan na gyud kaayong mga kaso no sa ato ang mga korte gadungag-dungag ranis daket nga ang kinahanglan ng buhaton is magpakita ka dito sa huwis unya ingnon nga laki ko your honor dili ko female unya pwede naman gud na nimo buhaton ngadto sa local civil registrar di ba di man na kinahanglan og huwis so muna this time around di na ta kinahanglan korte dili na dako gasto dili naman ta mo file og kaso administrative na lang ang procedure unya muadto lang ta sa local civil registrar kung asa na rehistro ang atong birth certificate na requirements dito appeal ang marriage certificate and other legal documents and the affidavit sa imuhang bana to show and prove nga iyang gender sayop gyud pagabutang instead of
male ang nabutang female. Okay. Ikatulong pangutana. May nakasulti na mo nga dako kuno og magasto ang pagpausab sa gender sa SSS ug daghan sab kuno og mga requirements. Tinuod ba nga almost 6,000 ang among magasto ani ato nila? Dili gyud na tinuod. Dili kuno tinuod. Ang gasto like I said, dili din ha adto ka didto sa local civil registrar kay ang SSS and any government agency ang ilahang sundon manggod ang naa sa imuhang birth certificate. Kay mo man ang ato ang official government records. Diba? So ipausab na sa local civil registrar hindi nakabot og 6,000. Dili kabot og 6,000. Okay, ikaw pa to katapusan nga pangutana. Asa man nimo duol aning among suliran karon bahin sa SSS sa akong bana? Unsa man ang mga requirements ani ug pila man sab ang among magasto, attorney? Okay. Ang sa SSS I am very sure nga di gyud na nila mausab unless mausab ang imuhang birth certificate sa imuhang bana. Kay like I said, ang ilahang sundon is ang unsay nakabutang sa birth certificate. Although they will note and record it through an affidavit of to disinterested person nga male gyud na siya, dili female. Pero kung gusto gyud nga permanently mausab, ang solusyon dili sa SSS but naa sa local civil registrar. So adto mo dito. Okay? Alright. Mga sukinti paminaw, hinaut unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw kini si Attorney Elaine Bathan. Kini sahop si Dr. Rene Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa to ang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak, Araman. Daghang salamat. Ug maayong adlaw.